May hapon, usa sa gigamit sa yawa aron tintalon si Jesus, kwarta. Nganuman, kay kining kwarta, kung magpadala ta sa yawa, dili ta matagbaw. Sige na kog kadunggan sa una sa mga silingan namong sugarol, nga kung kining gamayng kwarta ilang ipatad, midaog silag dako, imbis unta muuli na, ila pag yung ipatad, kay basin mo dako pa ilang daog, hangtod walay na daog. Mga igsuon, dili gyud makatagbaw ang kwarta. Mao na kung magpadala ta sa yawa, dili na ta matagbaw sa kwarta, na ay upat nga posible lang nga mahitabo. Number 1, kay dili naman matagbaw, tilukon ang oras sa pagtrabaho nga bisan Domingo, dili na makasimba. Ikaduha, tungod kay dili na matagbaw, tilukon ang oras sa pagtrabaho nga maligsa na ang panahon nga para unta sa pamilya. Ikatulo, kay dili naman matagbaw, inig kadato, basin na hambugiro na. Ikaupat, kay dili naman matagbaw, mag-apas ug mag-apas sa kwarta, pero dili kaapas, maunang magdaot na stress. Kita ang luoy, madamay atong pamilya. So na ako'y good example, iyang pangalan si Jok tagaliyang sa dapitan. Driver siya, gamay ra iyang mauli sa balay, pero nakapatukod sa balay. Dayon, malipayon siyang nagpuyo, kuyog sa asawa og tulo ka anak. Kay nganuman, unsa iyang tip? Ang iyang gamayng madawat, iyang ipasalamat sa Dios. Lord, salamat sa sinsilyo. Instead nga moingon siya, Lord, kulang pa ni. Makakaon lang sila katulo sa usa ka adlaw, okay na. Simple, malipayon, kay naningkamot wala gabinuang. Mga igsoon, ingon ana unta kita. Maningkamot ta, ipakita nato sa Dios nga tinarong atong trabaho, dayon atong ipasalamat ang unsay atong madawat. Ang Dios na ang bahala mo panalangin sa atong paningkamot.